Hello guys! Naday may bagong duwa dayron di ay. Muna ito siya bato-bato pick challenge. Yari ko sa Imat kinig na ron, mapahiran na yan, mapildi, pahiran na mo og lipstick o pulbos. Gagawin ko siyang babae. Gagawin ko siyang aswang. Pagsuwag. O ano, laban? Laban? Dali. Tatlong panalo. Sige. Unas. Oo. Sige, sige. Ready? Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ay, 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 ay. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ay, ay, ay. Pili ka lang, pili ka. Panalo ko pikit. Pumikit ka. Pikit ka. Oo, tumalo ko yung lipstick sa bibig mo. Bato-bato pick. Ah, baklag mo ng bata eh. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Malas talaga ako ito. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Panalo na naman ako. Panalo na naman ako. Panalo na naman ako. Sige, pikit-pikit mo. Pikit mo. Dali ah. Lamor mo din. Salang sa pa eh. Eh, sige. Bato-bato pick. Bate. Bato-bato pick. Ah, kulima ang bata. Bato-bato pick. Ah, is there? Dali ah. Nakikita niyo, di ba? Sige, sige. Dali na. Bato-bato pick. Kamu, may bato-bato pick. Ay, daya. Ayan ko. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Oh. Atubang kamera. Eh. Yate. Kung lagi ani. Tubang. Tubang. Bato ni. Ang daya mo lang. Daya no daya. Ang dami. Bato-bato pick. Awan. Panalo na. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Oh, masakpan ka. Bato-bato pick. Oh, doon na. Bato-bato pick. Ah, tama na. Eh, yate. Ang daya mo kasi. Daya. Sakpan na. Ay, isa lang. Ay, Uy, dili. ay, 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 isa lang. Pati ganun-ganun, ginagawa. Daya. Wala. Daya, Bato-bato pick. Oh, wala. Nasa naman nga. Bato-bato pick. Isa. Bato-bato pick. Ah, daya. Nahuli ka. Bato-bato pick. Ah, tama na. Yung daya. Daya. Ketunjuan. Daya na. Sakto ato. Pati. Ang daya mo eh. Bato-bato pick. Oh, sa. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah, pwede. Nakaisa na ako. Bato-bato pick. Oh, duha na. Nagdadaya ka eh. Hindi. Bato-bato pick. Ah, dala. Trailing talaga dala. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ay, ang daya mo. Ano daya? Wala. Nagdamuli kayo. Ay, ang daya. Pinakaipo. Pag ganun. Daya. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Awan. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ato. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah, 3. Panalo ko. Pikit. Tumikit ka. Huwag sisilip. Huwag sisilip. Ginagawa. Ah, nakikita dyan, di ba? Okay ra. Baos ni. Bato-bato pick. Oh, sa. Talak ko. Bato-bato pick. Ah, dalawa na. Ah, namur bata.
Bato. Pik. Awa, hindi ka tuyo niya. Bato. Pik. Bato. Pik. Bato. Pik. Bato. Pik. Panalo ko. Bato. Pik. Triling. Sige. Slow mo. Bato. Pik. Alam mo na og ko. May inday. Daya. Hindi ko ringking. Daya. Daya go. Ha? Pikit. Ha? Kasugaan mo. Lain nag-number apa? Dakula ka na. Lagi. Bato. Pik. Bato. Pik. Bato. Dalawa na. Amatay. Bato. Pik. Bato. Pik. Bato. Pik. Wala pa. Last na. Zero pa. Bato. Pik. Ano yan yung bayana? Ano yan yung Ay, tama na! Isang daan lang! Ay, nandaya mo! Dadalawang daan mo! Uy, isang daan! Gusto ka lang po. Bato. Pik. Bato. Pik. Oh, sa! Bato. Pik. Pakita mo. Bato. Pik. Oh, panalo ako papel sa'yo eh! Sige. Oh, sige. Ganun ang Bato. Pik. Oh, panalo! Tatlo! Madaya to. Nakalagot. Oh, ikaw nga, pinaikot sa mukha ko. Oh. Iwan more. Bato. Pik. Bato. Pik. Bato. Pik. Bato. Pik. Bato, pik. Oh, one. Bato, pik. Bagay. Bato. Pik. Sige, pikit. Ay, damo mo Pikit, mamukuli ka. Okay. Ato ba tayo? No.